Hello mga ka-DJ, kumusta? Yan, napalit ko apple. Ako ka lang sa Bacala. Diri sa Jeddah, Bacala. Kumusta naman diha mga ka-DJ, mga ka-listeners? Karon atong sugdan ang laing sumpay ng atong sugilanon, bagong bayani nga si Cinder Art. Kaya ako karon sa Bacala, nagpalit og apple mga ka-DJ para ahong isna ko niyang panaudto. Manay pakara diri mga ka-DJ. Salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ng atong sugilanon, mga asoy ni Kuya Julia. Bagong bayani day Cinder si Art. Salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit. Nabagi ko diri ba? Pahit ko kaimpag diri. Kasarangan nga kasinatiya. Lalo diri kong lab. Sure ka? Magkasalata ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan karon ang sugilanon nagipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga art. Parehas mi ni Bibles nga madasigon kay maayong mansad nga modasig namo ang among buutan nga foreman, si Boserod. Nakaabot gud mi sa Manila aron sa pagkumplito sa tanan nga mga requirements alang sa paglarga namo paingon sa nasud sa Dubai, UAE. Bisan og layo nako apan nagsunod-sunod pagyapon nako ang anino sa kong kapakyasan sa gugma ko ni Josie. Sakit man apan naka-move on ragyod ko. Gikalimtan ko na sa hingpit ang maong babae. Hangtod nga nakalarga gud mi o kaluoy sa Ginoo, luwas mi nga nakaabot sa Dubai. Gisalig namo sa Diyos ang mamahimo namong kapalaran sa maong nasod sa Middle East. Sa Dubai, UAE. Wala kini atlasay ha. Niya na ta sa dapit kundiin maghatag og katumanan sa simpleng pangandoy nga magdaog kabulahanan alang sa itong mga mahal sa kinabuhi nga tuwas Pilipinas. Nilaom og nagsalig sa itong kakugi. Salamat sa nindot mo kayong pagdasig na mo, Busrod. Salamat bito kayo, boss. Ako lang hangyo ninyong duha. Labi na gyud ka, Bugs. Mutahod lang kita sa ato ng mga agawon din sa Dubai. Makalaom ka na, Busrod. Ako sad, boss. May problema na. Salamat gid kayo ninyo, Art. Bugs. Excuse me. My name is Nadir, driver of Engineer Malik of Double Tower Ventures.
Yes, I'm Rod, the foreman. And we are from the Philippines. Okay, let's go. By the way, Najer, meet also my kabayan, Art and Bugs. Okay. Nice meeting you also, Art and Bugs. Welcome to Dubai. Thank you, Najer. Welcome to, Najer. Welcome to. Thank you, Najer. Ako na si Chesa. Staff ko ni Madam Sorita. Mayo kay Bisaya ka sabdi ay, Chisa. Taga Kamigin manggug ko, sir. Maong Bisaya rasad ko. Mao ba di ay? Ako di ay si Rod, usa ka foreman. O kining ako mga kauban, kini si Art o si Bugs. Hi, Chiza. Hi, Ches. Hello ninyo, Art, Bugs. Actually, nagkasulti naming daan ni Engineer Malik. Ug mapakuno siya makikimamat na mo kay may importante silang lakaw ni Madam Sorita nga yung wife. O, Sir Rod. Ug mapagito sila mauli. Ang advisory nga among nadawat mao nga ipahimutang mo sa inyong puy-anan o kamo na ang bahala unya dito sa inyong lutoon. Kay provided mo og free food and lodging dito. Okay, mao kanay naa sa among kontrata nga gipirmahan. Oh, mao ba di ay, sir? Maayo man ang magtiayon, sir. Medyo si Madam Sorita lang mo ay kinaiya nga kita na lang sad ang mahibaw nga mosabot. Di ay ba? Mao na, Sir Rod. Adjust na lang kay isogra ba og dili magduha-duha og pangasaba ko na ay makasa. Uy, makamping gilitag. Maayo ni, Bayard. Ingon din siya anak ka strikta ka ng Madam Surita, kabayan? O kabayan. Pero og inyo na siyang masinati, no? Nasa pa siya other side nga maayo. Asa naman si Bugs? Tuwa sa kwarto, busrod. Ikapoy yung taon, ni Pahuay. Inaot nga usag usa unta ninyo, no? Makahimo sa pag-adjust sa kinaiya sa asawa ni Engineer Malik. Aw, sa akong bahin, boss. Isip, empleyado. Andam kong mulugway sa akong pailop. Agawon ba na nato si Madam Busrod, di ba? Gusto ka nang gipanulti nimo, Art? Sa pagkatinuod ng bitaw, boss, maghuna-huna pa lang gani ko sa iyang batasan. Kulbaan mo ko eh. Relax lang. Og mga adlaw pohon, ato na silang ikahimamat. Sila si Engineer Malik og si Madam Sorita ngayang asawa. Huwag mo kong kasabot sa kong kaugalingon. Murag, perminal mo kong ipangulbaan. Sukat ko nahibaw sa batasan sa asawa ni Engineer Malik. Ang ginganlan og Madam Surita. Lord, isalig ko nimo ang mamahimo unya na kong kapalaran. Din hinining dakong syudad sa mga Arabo. Panalipdi kami nining among pagpanimpad din his Dubai. Ayaw kami pasakti. Art? Busrod. Kailangan ba di mo yun ako na? Kuna ka ba problema? Kan, boss. Ay, kanunay nga magbalik-balik sa kong kaisipan. Kung unsa makay kapalaran nga nagpaabot na ko din hining layo king dapit. Apan sa laing bahin sab, akong gisalig kaniya ang mahitungod yan ang bahina. Gusto ko mong gibuhat, Art. Salamat, Busrod. Sige na, pahuway na. Nagkalaom ng gabi Si Bogs, gabihan na nakahagok. Sige, boss. Ug mga adlaw mamato na gyud nato sila si Engineer Malik o yung asawa nga Pinay. Excited ko, Priscilla. Samtang sa laing bahin, puno sa kabalaka ang dughan. Apan, ang nagligon namo mao ang akong dakong pagsalig sa Diyos o gugma para sa akong pamilya. May nabasa kong usa ka artikulo sa ilahang nagunang magasin din, Busrod, nga na-feature ang bahin sa magtiayon nga Engineer Malik o Madam Surita. Mao ba, Art? Lagi, boss. Grabe gid kayo kung awards and achievements lang ang hisgutan, boss. Naa ka na nilang magtiayon. Dili sila basta-basta nga negosyante din sa Middle East. Ready na mo, Art? Bogs? Ako, boss.
Ready na kayo? Pangdaman ko rin akong maayo, God. Ready na sa ko, Boss Rod. Ay, Jared. Nadjera. Jalvigo. Ato na ko na ta, boss. Boss, okay, Nadjar. Let's go. Okay. I'm Engineer Malik, an Arab developer. Nice meeting you, Filipinos. Mr. Rod? Nice meeting you, Engineer Malik. Meet my beautiful wife, Madam Sorita. She's a Filipina and your kabayan. Hello mga kabayan. Welcome din sa Dubai. Nalipay kong nakahimamat ko kamo. Nalipay sa mi, ma'am, nga naimamat ka na mo, madam. You bullshit! Wa ko ikaw ing nangamutingog. Bagda kag naong. Madam. Kinahanglan nga magkat-on kag disiplina. Kung kami ang inyong ikaatubang. Dili gani ka ingnon nga tingog, ayaw gid pagsalga. Hey, they are also Filipinos, my dear. I don't care. I don't like them. Kamu na lang mo yung sabot. Sabot sus. May problema, Boss Rod. Sinsya kayo, nakalimot ko sa akong sa imong gipahimagno na mo. Ay, pastilan. Abi kay nakaban na og labihang datua din is Middle East. Mura naman og way kamatayon. Gusto lang ka mo niya na. Palihog lang. Manarbaho pa ta. Nagaba lang bitaw, boss. Makapawas respeto ba. Pero kinahanglan nga magpailog ta. Mga dayo lang kita din eh. Unsa man, kaya ka ba ninyo ang piping job system according sa ilahang standard? Kaya gid kayo, Boss Rod. Kaya simple ni trabaho, boss. Piping ra. Salamat kung mauna. At least man lang, ipakita na to ni Engineer Malik na way atrasan ang mga Pinoy kung bahay na sa quality standard nga trabaho. Maayo kay naaram day mga putahing Pinoy din sa ilahang kantin. Kana si Chisa, mawang sinaliga ni Madam Sorita pagluto ang mga pagkaong Pinoy. Mo din ay pukupungko. Pungko ba? Joke na ba, Chay? Gupara mo ng chisa, eh. Sus, kauyab na gani ba yan? Kauyab na kita. Ha? Iyay, gitupo ko sa kong amigo na. Amigo ko. Murag gusto si Bog siya gisulti art. Para saan tunood mo ng Chisa? Oh. Ha? Yam? Kitams? Ha? Sa nagisulti ni Boss Rod, ha? Kitams? Ang ako ba, ang basin og nakahilong nga pagtingin na ng bayhana, by Bogs. Ang naagyan. Nakikigaan ba ko? Pero, sa hindagwan ako kadwa-dwaan nga mo to o babae na ko. Bukalon bitag gamay. Bitaw, di lang ko mga ambisyon na ba eh. Ikaw na, parisyon mo, nindot mo tanon. Nindot mo, tagay ako video na. Murag lisod ba eh? Hybrid iyang kagwapa. Murag, lisod kayong kumbatihon. Lisod? Ikaw ba? Art good ka? Artemio, ha? Artemio Itang! Hi, ma'am. Hi, ma'am. Cheers. Ay, kabayan. Kamo ba? Samtang nangaon mo murag, lingaw ka ayo mo no, Art Bogs? Saon good ning amigo good. Kini si Bogs. Sipat mo kini, Miss Cheza. Asa mo nagkita kog hybrid na gwapo niya. Na kay amigong loyal nga gwapo ay susunod ka na. Kisa may loyal nga gwapo ang imong gipasabot, Bogs. Napa din na karong panahon na. Nga ba man good? Kaniri na sa kong wala, ha? Si Bay Artemio Itang. Uy. Hybrid na ng imong mga komedya, ha? Ay, di gini komedya ko, Ma'am Chess. Miss Chess. Tinuod gini arong kauyam na kumigo. Huy, bitaw, uy. Enough na sa imong mga komedya kay namuha na si Art, oh. Ikaw, good, Bogs. Wala ko makasabot sa kong kauwaw ni Chisa atong hikayuna tungod sa mga komedya sa kong amigong si Bogs Priscilla. Mga kasama atong sundan pagpaminaw ugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Art. Dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon na kamoy sa gilanon sa OFW, suwata kini bipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, miingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.